mga guys. Ah, guys. Mayong buntag sa tanan. Mga kita para demo sa foot massage. No, wala nakalidaw siya. Foot massage ni ha sa ba. So ato ilang pasok na ilang so magsugod na ta. Range of motion sa atong ikanaog na to ang iyahang i-open na to dito sa iyahang tunga. So ana siya. Dayon atong iduot sa kata. Yan. So motion ta inaton ang iyahang muscle. So naay muscle na naghatag natin kusog at ito siya naton ang chukpap sa ibabaw kahuman ato siya ni pressure point para makuha ng mga pamaol o ngulngol sa imahang baliis. Yan, hinahinagon lang kay sakit man siya mapag-part diri. Ayan, masakit rin siya sa tuhod. Power man ni siya i-hard. Ayan, pag-abot sa legs, kusgan na to siya gamay. Iduot. Iduot ang pressure point. Saka, iyo pabalik. Reverse. Pwede man siya ma-reverse kay pressure point naman ni siya. Pero pag mag-massage na ta, pasaka tanan, kaya tanan kabugan sa lawas, naman sa ubos patulog, kanang kabagtok, nasa ubos. So, katong mga bara sa ubos, ato to siyang isak. Tabangan na to ang atong mga organs, nga ang imong pag-flow sa dugo is maayo. So, mag-knuckling sa ata. Knuckling. Then, tapos iduot. Idahog na to ang kanang muscle sa tiil. Duat siya. Pag-abot sa tuhod, hinay lang duot. Iduot diri sa legs. Usok siya. So, need na to ang mag-gloves kay protection sa atong kamot. Ang pagduot, hinay-hinay, kanay uban, kanay ra kuto, kanay uban, diri kuto, uban, nagyo diri. So, ano po, dayon, ato ni siya, kini siyang kaling, ato bilahon ana, ana siya, pero paman maubos, viral, hinay-hinay, kanay uban, dili kaya. Kaya ra sir. Then, siyang ibalik.
Yan. Maninipot sa gloves kay kung medyo na siya hugaw, dili ka ma gawa di mo kamot. Dili siya mainisan. Dayon, imo siya pressure point. Pressure point. Mana siya ang foot massage. So, imong gibuhat diri. Mabuhi mo buhat diri. Tapos, imo siyang range of motion. Then, balik ko sa pikas. Then, ito siya. Range of motion. Flexion. Ayun, rotation. And then, balik ta. Pagkahuman na. Up. Kanina po dang. Pagkahuman na, imo siyang dirahon padulong diri. Akon man nimo. Dirahon. Dira na. So, ato ta siya sa vibration. Vibration is parang tawag ng customer. Tawag dali is chopping. Ay, hacking. Hindi siya